Nindog ta, magkampo ta. Among butan, pumulayon, ang may gumawa ng mga Diyos. Salamat, Ginoong Lord, sa karong kabuntagon, yung yahatag, amahan, sa matatusakan na mo. Lord, naaniya pa kami, nagaday, nagasimba, diya na mo, Lord. Lord, dili na mo masabtan o makita gayon ang mga pagka matinutaan mo dili. Isang kami tuod God, Lord, na mga makasasala, itagaan mo kami gayon, na musimba, gayon ka sinungalan. Ito na, pinaadi lamang sa dugo ni Kristo, man. Man, timua, gayon ka kung sahit na mo kang pabuntaga, O Lord. Lord, na maghatag gayon kasabtanan sa may tuod, sa karon nga pasilibrate sa Pasko, Amahan. O Lord, na himua, Lord, na kani, Lord, na ikaw gayon ang Pasko ng gihimo alang kanimo sa imong ngalan ug alang usab kanamo na kami Ginoo makabaton gayon ug nindot na kinabuhi diha kanimo Amahan. Mahal ang miyampo, ubani kami, himua, Lord, na ikaw may nakita sa matag kasing-kasing ng mo, Lord. But I pray, Father, na Lord, tagaan mo kami, Lord, na pabihan mo ng matagusa, kasing unang-una, makasabot gayon, totally, O God, Lord, sa mga mensahe karon na madawat ko ng tanan, na malipayon, so sa pagsaulog sa inyong ngalan na mahal. Salamat, salamat, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, Pasko. So, may utang Pasko is mo na siya nga, manahon unsa mo gawas itong na panginoong Pasko. Di ba, may galo. Isa may ganahan may galo din, kaya katagaan. So mo ni siya kung isahe karon may tungod sa galo. But, mo ni, ang usa sa mga butang na angay na itong nunduman, na usa gini tinuod nga meaning sa Pasko, o sa ulugan sa Pasko. But, every time nga maabot ni Pasko, pero ang sentro sa selebrasyon, labi na kita mga tunamatan, is dili gayud ang nahimugso sa pasungan. Dili ang Ginoo nga nahimong tao na nagpakamatay itong mga sala, kundi ang sentro mao si Moni mo pa din sa kuwan. Okay? Nabay PowerPoint. So, moni siya usa sa mga butang na angay na itong papasun o wagtangon kani siya nga tawagan ni nga mindset nga every time mabot ang Pasko mo gini ang sikat. So ako na din kay napaman sa sikat pa nato sa mga bata even nato karon mga dagko is si Santa Claus. Amen? Di ba? So kay nga naman kay kung nunaw mo to si Santa Claus is magdala og regalo kanunay every time mabot ang Pasko. Bakit pagkasulti, ang atong yung giselebrate na Pasko is dili ang atong Diyos na manunugos, kundi si Santa Claus. Mo na kadaghanan mag-Pasko, mag-amgo, kung manaygon, mag-amgo kayo, regalo. Diba? So kung may nailan na muhatag regalo, kung saan man siya, magdahong na lang kang Santa Claus na lang na mga pag-regalo. But mo ni siya nga, kung nataw na lain, na which is mo pinakasinto sa pagsaulog sa Pasko, na nataw sa pasungan. Nga bata, nga Ginoo nga nahimong tao, nga bata, nga nagsugod kayo sila sama ka nato, nga walay kalainan nato, nga isip nga tao, nga makita niyo nga siya may pinakaubos kayo nga tao, nga natao sa tibong kalibutan, na dapat siya ang pinaka-importante nga tao ng ilang tao sa kalibutan. Pero mo ni siya sa mga butang, ang ato sa differentiate si Santa Claus at si Jesus Christ. Makita nato, ibutang talang na si Santa Claus is minugna lang, di na siya tinuod para ma-fit in sa selebrasyon. Pero si Jesus Kristo, anay nga Ginoo nga nahimong tao, nga pinaka-importante nga tao nga nilakaw sa ginisa yuta sa kalibutan. But even silang matagusa, makita nimo ang differences, maka-distinguish ka. Kaya nga naman, kaning ang usa si Hesus Kristo na tao gikan sa langit. Amen? O natao sa pasungan, o nagpakamatay na to, o nabanhaw, o nibalik sa langit, nibalik sa langit, nangingko sa to sa amahan, o mubalik sa yuta para mistabisar sa iyang gingharian.
So muna siya ang mahitabo sa maabot na ito karon, which is nanakanabilong diha sa pag-aabot sa pagsikat sa pagbalik ni Kristo. Pero si Santa Claus, asa nalagikan, di ba mo? Nalagikan sa North Pole, sa pinakabugnawan kay nga lugar sa nasa kalibutan. Okay ba sa nagapit? But mo na siya di sa gikan. So butang ta lang nga di siya minugna. Butang ka lang kung tinuod siya. Butang ka lang ha. Tinuod siya sa Santa Claus. So mo ni siya sa mga butang. Kung tinuod si Santa Claus, bak makita nato na kani si Santa Claus maabot lang kada sa humanity every Pasko, once a year. So si Kristo, ano man, ganahan puyo sa itong kaugalingon every day. Amen? Mo na siya, ganahan siya, as long mabuhi pa ta, ganahan siya mag-iban din siya nato sa kalibutan. So, silang duha na yung mga kanta, so even sa kanta, sa lyrics lang, makita nimo nga ang difference. So, di ba naman yung kanta Santa Claus? So, mo siyang kantang Santa Claus, you better watch out, you better not cry, you better not pout. Not pout is mamugso, mamungkot, mo na ba? So, pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town, he's making a list, he's taking it twice, he's going to find out who's naughty and nice. Isa tong malito o butan. So, he sees, nakita siya, he sees when you're sleeping, he knows when you're awake. He knows when you're being bad or good, so be good for goodness sake. So, laktod pagkasulti, si Santa Claus magbantay kung ano siya ka maghimong mayo, maghimong tautan. Pero, mali siya ang problema sa in the Gospel of Santa Claus. Kaya nga naman, muhatag lamang sa regalo sa mga butan. Question, may butan na ito So, manang di tama dawatan kung kuhan. So, mana si Santa Claus minug na, So, but ang kanta ni Jesus Christ, o mo gani, pero mo ang lyrics din kaya ako nilikuha sa illustration sa Christmas is, I shall forever lift my eyes to Calvary to view the cross where Jesus died for me. How marvelous the grace that caught my falling soul. He looked beyond my faults and saw my needs. Katupas, si Kristo is nagtanaw beyond, beyond kanang nagtanaw nagtanaw sa kung sala. Kung nakakita siya sa itong pinahanglanon, sa itong kaugalingon. So, makita niyo mo ang difference nga si Santa Claus, mutungag once a year, sa Pasko, mahatag lamang sa regalo, labi na duwaan, sa mga bata, nga buutan, o mana siya, kung sa una, nakasunod ba mo, nga buutan yung medyas sa putahan, kaya takitangan ko, no? Nga tubag is, di mo kakabuutan mo nang may tindi o kaya Santa Claus. Di ba? So, muna siya nga sa samabutan. But, unsa may sa tuwa pa, kung kadaghanan na ito, mag-celebrate kita Pasko, yung kung accordance in the theology of Santa Claus, ang angay, kung imong kita Pasko, manahuna nila ito is makadawat tag regalo kung makahatag tag regalo. Di ba? So, ang sentro gayon sa Pasko na ito nga pag-celebrate is, one of the things is exchanging gift or exchanging gift. Exchanging gift. So, mga siya. So, nakasipata, Pilipinas na, what country mo? So, mga siya nga, makita na to, nga, kung tanaan mo si Santa Claus, magtanaw siya din sa butan. So, mga niya, makalawat ng regalo, katong yung butan. Then, obviously, kanina gospel is number one problem is ang kanilang spirit ng Santa Claus is it means na ang primary nila yun nga pasabot ni Santa Claus is about to yung sa regalo kung sa ibutan. Ang kaduha is that is why makita nimo na ang mindset yun sa mga tao Pasko is dagan yung bago sinina, bago sapatos, bago gadget. Diba? Mo nang kadaganan is ununa na kung Pasko, it means is mo nang pamaliton. Self-diapon. Yeah, that is why atong nasod, is ang Cebu, nga naman kadaganan sa mga mall, mga big hapit na Pasko. Diba ba mo? Yan mo sabi ang ilang oras, mamablig sa iyo, o manirado late. Nga naman,
Because tibaw sila, kaning mga tawhana, dako sila profit every December. Muad silang annual profit 40% sa ilang kita sa whole year. So, mo ni siya makita ng SM, si C, si Gokongwei, si Gesano, di na sila mga bagong negosyante. Mga wise na. Pero ano ni-invest man sila billions of pesos sa pagtukod ng mall because dagas nag makuha na to. Biyan pa. So that is why makita nimo basta part panahon sa Pasko mag-open sila. Mo na siya ang church na to kubre lang gyapon. Kaya naman because ang sentro ng Japon sa pag-celebrate sa bisdili ato ang birthday sa manunubo sa to ang ato gyapon kaugalingon. So mo ni siya nga usa sa mga pinaka-buol nga metabo sa mga mingog Christian, but mo gyapon na atong mindset is about gyapon sa ato kalibutan na imuha. So mo ni sa mga butang nga ang Pasko na to is unsa man mukot kung may kwarta, mukot kung walay pagkaon. But kung bagyo mo kuno na wala but di ka malipay kung way mo hatag ng regalo. Pero karon nato isibya ninyo nga mo'y pinakaninyot kay regalo nga inyong madawat. Kaya mo ni siya pinibukan nga regalo. Kung tanang regalo sa kalibutan nga madawat, mo ni siya ang pinakahalang yung testanan. That is why ang title nato is God's Greatest Gift, o ang pinakalabing regalo sa Diyos o pinakalabang regalo sa Diyos. So, una sa tanan, di ta ka-appreciate kani sa regalo, kaning Pasko, kung wag ta nakita sa atong pinakalabaw nga pagka-kinahanglanon sa atong kaugalingon, o sa atong kinahanglanon sa atong kaugalingon. That is why ang Pasko, mo na ang sentro, makita nato nga about family reunion, about gifts giving, mo family gibuhaton, wakuing masayot na. Puro banis, mo na, kaya abot Pasko na, kay wish nga matubag, ato kumpletihon ang 9 days. Diba? Sabot mo kumitaon ng 9 days para maka-wish, para makuha kung siya gusto. Kung mga istorya ha, mga siya nga, wala lagi ang meaning sa Pasko sa yuk na na. So, mga siya nga but ang atong mga regalo nga ang ipamitan pangayoon, kung di na itong mangkon, magmukot ta, di ta, hopeless ta, but ang mo nang pinakalabaw nga gasa na regalo, na ang itong mangkon, pero mo sa niyang pinakalabaw nga regalo nga gibaliwala sa tanan. Ang may pinakalang dun, walay bili. Okay? Ang kaninong, tawag ni, ang kanang walay bili, hihimong halang dun. Nagili makakitabang sa atong mga pagkinahanglanon. That is why mo ni siya, ang pinakalabaw nga gasa dito sa tao, is mo ang pinakagibaliwala po mo na si Jesucristo nga Ginoo nga nihimong tao ug yanis kalibutan. So unsa may rason nga nung gibaliwala ni nga gasa? Because wa ta nakita kung unsa ato ang pagpakinahanglanon. Wa ta sa pagkakita sa convenience need. So the same analogy nga gisulti dinhi kung makagadawat ka regalo nga wa nimo kinahanglan kung saan na nimo rin ka na regaluhan. Diba? Ipadapling. Neglect mo. Iwa nakatabang si needs. So, but now sa need. Nabi siya, kung atong pagsabot sa Yesu Cristo, natin sa Pasko, kung pagsabot kung wa siya nakatabang sa need, mo nang di siya sentro sa Pasko. Mangita gitaglain nga kalipay sa Pasko. Mana maghimo kita party, bakasyon kita, magkita mga resort, mga magsabot kita barkada, magtapo, di ba? So mo ni siya nga, but ang pinakalimot ni gasa is neglect. But mo ni siya, ang pinaka-worst thing pa yun, kanato na mga katawhan, na nung gibaliwala ni nga regalo sa Pasko, because wak ta kakita kung unsa gid ang pangkinahanglan sa kung kinabuhi. Because we think magbubuno na ta na ang atong nanunod ka nang makita kung sa'y makaprovide na po kayo. But atong tanawon, ang i-design sa Ginoo sa biblical history sa mga tao, kung giunsa niya pag-provide ang pangkinahanglan sa tao. So, mo ni siya. Actually, ang design din sa Ginoo para masatisfy din ng tao is
Sa dihang gihimo niya si Adan ug si Eve, iyang gibutang sa Garden of Eden. Di ba Garden of Eden perfect? Kung basahin mo Genesis 1 to 2, is makita nimo is what this lang manarbaho, mukhaon maditso. Amen? So which is mo usa ka butang na di na to ma-experience karon unta. But in Genesis 3, mabasahan na to na ang normal way na gagbuhaton everyday sa Ginoo is maglakaw-lakaw sa Garden of Eden. Labaw sa tanan is makigstorya ni Adan ug Eve. Imagine, mauna ang tawag ganin kahimta ang regular team na buhaton sa Ginoo nga makigstorya na to everyday. Na makita kasi ang beauty siya kaanyag, siya himaya everyday, which is mo na yung makasatisfy na to. Makapita na nga, kaya ating imagine nga, si Adan at si Eve mismo is nag-istorya sa Ginoo sa mga ordinaryo na tao. Mga binay-design sa Ginoo. Ikiba ang Ginoo ang makasatisfy sa tao, siya ba? Amen? Magtanong, John Piper mo, God is most glorified when we are most satisfied in Him. So, magtanong, unsa pa yung buhaton sa kalibutan, kung wala labot si Kristo, di ka kuwangan na miserable na kung yung life. Manang tao mag-apas sa kalibutan. So, mali siya sa mga butang na design din sa Ginoo ka na to. But, nausad ni tanan sa dihang si Adan o si Eve, naminaw sa dawa. That is why, mausap din itong relasyon sino kung maminaw taglayang tingog. So, mali siya nga nagupa ilang relasyon o wa madugay, was nakarealize dayon, wa madugay nila nga pag-reveal nila sa Ginoo, pagbatok na sa Ginoo, nakasense sila gahom, power, nakasense man sila, unsa man, wisdom. Nga, unsa tintal sa yawa, you will be like God. Diba? Muna pagkaon, pagkuhan na itong nilagigit ng putas. O sa dihang nakasense sila gahom, o kaalam, mo nang nahimulag na sila, experience sila kalayo sa Ginoo. Kaya sa dihang, nilakaw na po ng Ginoo sa dihang daily stroll sa Garden of Eden. Kung sa may gibuhat nila nung Eve, di ba nanago sa presensya sa Diyos o pagkahuman, i-confront sila sa Ginoo sa ilang sala o mo na nitabo. Gitangtang sila sa Ginoo sa Garden of Eden. Kung labaw sa tanan, ipabantayan din sa Ginoo ang Garden of Eden o anghel. So, man siya, man ang truth na to isip siya. Every time makasala ka, dagan ka, tumatago. Mga bata, every time makasala ka, dagan ka, tumatago. Mo na siya nga ang nature na to as a sinner is mo binat siya kana atong wato. But remember, nanatay Ginoo. Amen? Supposed to be is mudagan ka sa Ginoo nga ipasayo. So mo ni siya nga sa samangutan na ako ipasay sa Ginoo. Rayo nga ang Ginoo na to is nganong gitangtang si Adan si because balaan siya o di siya ialaw ng kasala nga mga katawhan na siya presensya. Pero mo ni siya sugod ato hangtod karon nimudag ta sa presensya sa Dios. So mo ni siya mo nang kita kasabot, kita kakita sa atong pagkinahanglan, sa atong pinakalabaw kinahanglan, kaya wa ta kibaw sa Dios. Ang bad news is ang sala nanis kalibutan. Muna sa Romans 5:12 is inabot sa kalibutan ng sala, pinagisaw sa katawo, sala, naglalag kamatayon, busa mikailap ang kamatayon, ngadto sa tanang katawan, kaya nakasala man ang tanang tao. So, muna kitang tao mamatay. So, bilang kay mamatay ka tungkol sa itong sala, nahimulag pa yun ka sa Ginoo. We are eliminated from Christ. Kaya sa Ephesians 2:12, ibutang diya kanadto nahimulag ka mo kang Kristo kay mga langyaw man ka mo o dili sakop sa katawan na pinili sa Dios. Wala ka mo ibahin sa mga kasabutan na pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa katawan. Nagkinabuhi ka mo niining kalibutan na walay paglaom ug walay Dios. Mao na atong kondisyon, mao na atong kahimtang isip tao. Diha sa diha naa na to ang sala. So, di lang ka na, bisan na ay Ginoo, di ta mo pili sa Ginoo. Muna sa Romans 3:23,
Ay Romans 3:10 to 12. Romans 3:10 to 12, bumubali. So niyang siya is gibutang ini. At it is written, none is righteous, no not one. Walay nangita sa Ginoo, walay nakasabot sa Dios. Ang tanan talikod og nahimo walay hinungdan, wala gayon naghimo matarong bisan usa. So kada nga verse, walay nangita sa Ginoo, walay nakasabot sa Dios, walay naghimo matarong talikod tanan. Kung masagda ta sa Ginoo, ito mo ta. Amen? Mo na itong nature. That is why we are blessed na naatan ini na naminaw pulong ng simba sa Ginoo. Remember, atuani, mo na siya ang grasya. That is why di ka kalimos sa Ginoo na ako'y nangita sa Ginoo. Tingnan mo na itong kondisyon. Isip makasasala na tao. That is why mo na itong foundation. Kung what people to bad news, kita ka-appreciate sa Pasko kung sa hihing mo ni Kristo na ito. So, mo isa sa mga butang na tungod kay di man sa ngay Ginoo di kita mangita labaw na wa tay paglaom tay labot sa kasabutan sa saad niya sa kaluwasan mo na ang justisya sa Ginoo sa Ephesians 2:3 ato ta piso 2:3 kaya mamuha niya. So mo nang himutang we're by nature children of wrath like the rest of mankind. Mo nang kaligutan ta sa Dios tungod sa atuang sala. So, mao ni siya ang bad news. We are separated from God because of our sins. That is why, mao ni siya usa ka rason ang John 3:16 diya gisuwat diha to 17 kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ipadala niya ang bugtong anak para kung kinsa tong mutuo kaniya dili masilutan kung dili makabatok kung apunin walay katapusan. Kaya ang Ginoo gipadala iyang anak para dili pagsilot sa kalibutan, para kundi maluwas alang kaniya. So, mo ni siya sa mga butang na una nga pangutana nato, ngano wa ka padad-ig kung atong pangkinahanglan nun is informasyon. Ngano ang Ginoo nagpadala nato educator kanang mamutudlo sa impormasyon. Kung atong pagkinahanglan is technology, ngano ang Ginoo nagpadala nato scientist. Kung atong pagkinahanglan nato is kwarta, ngano ang Ginoo man nagpadala nato economist para motibaw ta sa pagpadato. Kay mo may tabang mga economist, dibaw sa alambos na kwarta. Kung ikaapat, kung atong pagkinahanglan is kalipay dinis kalibutan, kanang pleasure, kanang ngano ang matapadag entertainer sa Ginoo. Sumala ang question. Ngano ka gipadala niya sa Ginoo? That is why tantangan ng mindset nakita mo kaluwas ng pagkalimot. Amen? O tantangan ng mindset na makita at kalipay dinis kalibutan. Amen? Kaya kung ako na istorya, walay Ginoo nga nahimong bata na may muksos pasungan. So mo na ang reason nga nagpadala iyang bugtong anak. Because kaya nga itong pinakalabaw gayud na pagkinahanglan isip nga makasasala is masiguli at ang relasyon sa Diyos. Kung sa may ang misuli is masiguli ang relasyon, it means forgiveness na pasayuan sa sila. Mo nang ipadala at Savior. Amen? So muna siya ang pasabot sa Pasko. Kaya nga naman, una sa tanan, ang Pasko is makita mo is for God so loved the world. So, kana lang mismo ang foundation na to, una sa tanan, dili lang kay tungod kay nakadawat taggasan kinabuhing wala katapusan, dili lang kay nakadawat tawag ni is kanang malangit ka, nuno na to ang gugma sa Dios. Amen? Kaya gibutang din sa Ginoo kung ato balikon na si Santa Claus mahatag ng magregalo sa mga butan. Diba? Matanaw siya sa atong mga sayo, kanunay. Kung gagawin may kahimot sa lagi ka matagaan. Pero in the gospel of Jesus Christ, makita ninyo, ang pinakalabaw kayong na regalo, no, ang difference kayo is even kita dili ang ayan, mga kaaway sa Diyos, dihatagaan kita pinakalabaw kayong na ligtasan, which is yung ito.
Muna sa Romans 5:8, ayo ta sa Romans 5:8, muna siya, ang ipakita sa Diyos kanato, ang dakon sa iyang pagdidugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang sa nato. Di ba mo maamoy sa gugmas Ginoo? Di ba na makamotivate nato na musimba niya? Kikontra ka niya. Remember when he magpakamatay sa best friend? Sa mo takagkontra? Mo na siya, dito mo count ourselves that we are worthy. Kung saan maginaan na to, because of grace. Amen? But kadaganan to is grumbler. We count ourselves, compare pa sa itong kabalong sa kusilingan, sa nasla, kita sa iklamo. Dapat, ang focus na nato, because we are the enemy of God, and yet God love us. Makita ng standards Ginoo, love your enemies. E di mga kahimuan na, kung waka pa sa bot, ikaw kontra ka, kaaway ka sa Ginoo, hindi makamat ka, hindi ka. Manang daga, ang Ginoo, ang tama ay Ginoo, yung relisod ka na, posible ka na. Mana siya, ikaw Christian ka, magya-pura mo na mangayog ka. Di-allow na sa Ginoo para masinati ito ang libato sa Kristo. O sa Ginoo, nagigugma ta na even yung mga kaaway. Muna, kung mangita pa ta gugma sa kalibutan, di ta kakapakitaan ni na klase ng gugma. Ditugyan niyang butong anak. Muna siya, encourage ako sa matagusa. Muna niya ang makanmotivate ito. That is why, kung love na itong Ginoo, dapat natin i-give up. Muna, di ba, ang gugmas Ginoo na gisay, kitog yan. Ang pinakalang doon kayo nga, yung bugtong anak. Walang butang yung bugtong anak. Because di pasay lang, one of a kind. Sa bigword na. It means, wag yung laing may padala yung anak. Wag yung laing may padala ang Ginoo. Mag-i-express siyang gugma. Ang question na ni, kung sa pamay, mas labaw pa nga gugma, diha ang Iso Kristo nga gugma. Ang sa mga butang o sala, nawa mo na tugyan pa, diya sa Ginoo. Forbidden relationship. Dapat we need to be a radical Christian. Diba? So, mali siya sa mga butang na ang gugmas Ginoo. That is why, Tim Keller said is, ang quote niya sa Together Gospel Coalition is, kadaganan sa mga tao may gugma lamang, sana'y gugma nila. Amen? Pero ang Ginoo na gugma, kung naglantaw kayo maayo sa mga tao na iyang mga kaaway, mo na siya ang kanunay timuhas Ginoo. Kaya we belong in the first Advent. Remember, in the second Advent, the second coming, is mo na siya layo ng Juda. Mo na sa verse 17 sa John 3:17 is, nani siya din sa paghukom, hindi pagluwas, alam siyang malan. So, mo na rin point, mo na rin at time sa itong kinabuhi, na ang nalato'y gugmaon sa Ginoo. Kaya the way, ang proof na to, nagigugma ito itong Ginoo is, makita, Lord, sa itong pagkinabuhi, sa itong pag-adlaw nga paglakaw, diha kaniya. Amen? Especially how we spend our resources. Amen? So, muna siya sa mga butang na ang na itong may bawan. Kung may naigugma ka ninyo, remember, naigugma ng Ginoo. Kaya ang makahatag ba doon ani nga labaw nga gasaw, labaw nga regalo, which is ang Ginoo lamang, ang Diyos Amahan. Kaya iya dayon gitugyan ang pinakalabaw nga ang iyang bugtong anak sa pagsakripisyo para alang kanato. Mana sa 1 John 4:9 and 10, ngayon siya, ang foundation gayon, ang motivation gayon sa Diyos Amahan is ang iyang gugma. Ipadayag sa Diyos ang iyang gugma kanato, pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nani sa kalibutan. Aron makabatong kita sa kinabuhing walay katapusan, pinagi kaniya. Ang matuon nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios kundi siya mo'y unang nahigugma kanato. Gipadala niya yang anak aron pinagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. So that is why kung ikaw kasabot ka unsay source sa gugmas Ginoo, man ang Pasko nimo is manghatag sa gugma through sharing the gospel. Tanang resources mo, gamiton nimo para ang mga tao makadungog sa gospel, which is evangelism.
Pero magununa ka, magkapukon ba rin yung mga family because mo share ka sa gospel. Tapokon di kayo mga taga-regalo, umanduan ng katabag mo lang. Means, ang basis ngayon na to sa puno, which is ang gospel, magkakaroon yung diwali ni worship matters, gathering for the gospel. So, kung magtapong gali, because of gospel. Kung magtapong gali, because of Christ. So, muna siya nga, isa sa mga butang na angay tumibawan, because of the love of God, is huwag niya tanawa kung mga sala. So, kung sa pa kung salang mo. Bisa kung ikaw pa mo, nag-live-in ka, nag-mo kagsala, kadig ka, hindi mo malipunas mo. If you, muna siya nga, kaya muna siya na kumingon ka nga, may gugma niyo mo sa Pasko, kung nakasala ka karon sa tubangan mo, hindi mo pasaylo ni mo. Okay? Hindi gugma ka, kunali sa pagpadala silang mga. So, muna siya ang foundation niyo na sa Pasko. Muna siya na kung kamuunang din niya makita na muna siya hinungdan because of the love of God, malipayon ka kami. Amen? Makita na to ang zaman, ang celebration ng buki, bisan watay mga silbi sa tubalay, watay Christmas tree. So, muna siya na because of the love of God. So, ato yung tanawin, kanina word na propitiation for our sins, which is sa Cebuano, wala makita, ang English word ni propitiation man. So, ako ba sa Cebuano ni? So, makita na to, balik ko na to, ang gugmas Ginoo, ang pinakalabaw gayon na ang gugmas Ginoo, dipakita niya ang supreme example, ang pagsilot sa sala is mao ang cross, mao yung bugtong anak. Muna pinakalabaw gayon na silot sa sala, muna yung gugma, muna ang cross, na iyang gibuk-buk gayon ang kapungot sa sala dito sa iyang anak, alang kanato. Amen? So muna siya ang gugma. That is why, ang gugma na to sa katao, dili mo tanaw sa sala. Amen? Mo tanaw, kung sa man, na kinahanglan, mo tayo, hate the sin, love the sinners. Love the sinner. So, muna siya nga, usa sa mga butang, na ang foundation nito, nga may gugma sa tao, dili tungod kay, bakit siya, makasala siya, because, muna siya, ang nadawat ako, diha sa Ginoo. So, muna siya pure love. So, kanina word na propitiation, which is, muna siya ang pasabot na ang sakripisyo ni Kristo sa cross is naghatag og satisfied nga demand sa balaan nga Dios para sa silot sa sala. In English pa, the sacrifice of Jesus on the cross satisfied the demands of God's holiness for the punishment of sin. Nato pagkasulti. Sa unsa pa itong sakripisyo, di ka po nadawaton sa Ginoo. Mga tantangan sa nang mindset nga mo sacrifice ko para maluwas ko. Kaya dawaton nga sakripisyo sa Ginoo sa balaan. Mo na ang nagpakamatay nito Ginoo. Tao ay Ginoo nga nahimong tao. Kaya requirements sa para makasatisfy sa iyang kapungot is balaan nga offering. Mo na siya ang propitiation. That is why gibutang niya sa 2 Corinthians 5:21. Bisulti diha, walay sala si Kristo apan di pa ka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamakaron sa Dios. So in English pa, for our sake, He made Him to be sin, who knew no sin, so that in Him He might become the righteousness of God. So, muna siya ang kapungot sa Ginoo. Ang kapungot sa Dios Amahan is gihimo niyang makasasala si Kristo para kita mahimong matarong. So, pinaagi sa dugo ni Kristo, muna natay kapasayloan sa sala. Muna Hebrews 9:22 is sumala sa balaod, hapit ang tanang butang inuan, pinagi sa dugo, kung mapasaylo lamang sala, kung ini kapaagasan o dugo. So, atong tanawon, si Kristo, di mo makasala para kita mo makaroon. So, ang pangutana ani karon, kung saan na ito pagdawat ani nga regalo, kanina gasang ang kapasaylo sa sala. Muna siya sa Romans 3:22, libutang diya, ang pagkamatarong
gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinagi sa ilang pagtuo kang Kristo. Kaya na nagsama man ang tanan mga tao. So ano sa kanhimong matarong? Ano sa kanhimong matarong? Pagtuo ni Kristo. So tangtangan na po na sa imong mayong buhat may mo kang matarong in the eyes of God. So mana siya dapat is na kay pagtuo. So pagdawat ato ning gasa is pinaagi lamang sa pagtuo. That is why there is no distinction. Sa English pa, there is no distinction, Jews or Gentiles. Sakto pagkasulti, sa kung sa pamiliyon, makatoliko ka, mamuslim ka, mamormons ka, mabuddhist ka, nananang gapon ka, nananamuto ka ni Kristo, pagkaluwas ka. Amen? Muna siya, dapat na itong angkon na mga angkon sa tagkap, kapasayuhan sa pagkala. Muna siya sa Romans 3:24, isumpay din ni Pablo, na apan pinaagi sa grasya, nagigasa sa Diyos, ngadto kanila, mahimo silang matarong, pinaagi kang Kristo na nagluwas kanila. So mahimo silang matarong, ang word is justified by His grace as a gift, mana siya na grasya nagigasa. So even atong pagkamatarong is, unsa ba siya? Gift. Even atong faith is a gift, which is regalo na. Mo na kung nadawat ato ning gasa si Kristo, tanang gasa actually ato na nadawat. Ang kaluwasan, ang pagtuo, ang kasayuhan sa sala, ang pagkamatarong, gasa na tanan. Amen? So muna na unsa gasa yung pangitao, naging man na siya mahimo nimo kanang righteous ilalim sa God. Si Kristo lamang. So mo siya nga ang word nga wala pinahanglan sa diyang mutuotan ni Kristo, kung nahimot ang matarong, kaya pinahagya man na si grasya, nagasan niya kanato. Muna, ang pulong na justified, o himot ang matarong, it means, gideclare ta righteous. In the eyes of God, kanang justified, because of Christ, sama kang mawag katasala. Di mo makamulipay na. Because of Christ, because of the righteousness act of Christ, muna justify ta, sama tangawa ta kasala, diya tubangan sa Ginoo. Muna siya, na apil na diya, ang hukom sa Diyos, muna ang pagpasaylo sa itong sala, muna ang pagkamatarong ni Kristo, gibutang niya sa mga magtutuo. Muna siya ang doctrine of imputation. Ang pagkamatarong ni Kristo, gibutang niya sa mga magtutuo para mobilitan awon sa Diyos Amahan nga makaduol ta niya kung dawaton sa Diyos Amahan ang ato ang tawag ni pagkamatarong because of Christ. So lahat ng pagkasulti, ang atong pagkamakasala ng mga magtutuo, akong tanan magtutuo ha, kung may mga company, katong makasasala nga din dito makadawat, ang katong makasasala nga magtutuo, gihimo sa Ginoo, gibutang ni Kristo, gimpyot, gibutang ni Kristo ang atong pagkamakasala ng mga ito, ang atong pagkamakasala dito ni Kristo, o ang pagkamatarong ni Kristo, gibutang nato sa isip ng mga magtutuo, para mahimo ta na righteous in the eyes of God. So, mo na siya ang doctrine of imputation. So that is why ang kaninga gigasa sa Ginoo, grasya, pinagi sa pagtulang, muna sa verse 25, sa Romans 3:25, gihatag siya sa Diyos, which is si Kristo, aron pinagi siyang dugo, matasaylo ang mga sala, sa mutuo ka niya. So, magitan mo, gihatag. So, sa ito pa, ang atong pagtuo is gihatag. Amen? Gigasa. So, muna siya, kung celebrate mo nitag Pasko, para hope ko na itong Pasko, mga itanong tagay kong pagtuo, natibok whole, sunod itong katuigan, mabungahon ko sa imong ngalan. Amen? So, muna siya, ang grasya na nanato. Muna tantangan na sa nga mindset na po na ito, na sa itong kaugalingon nga, kita na po yung makahimo na, gasa na tanan. Even atong repentance is gasa na. Muna, when we ask forgiveness to God, muna mo pray to God, kung sincere to God, Lord, give me the gift of repentance. Kagaya ko, gasa na paghinuso. Na, deeply in my heart, nga ma-change din akong mind, and ma-change akong heart, muna siya ang repentance. That is why,
ang pagkamatarong na to is a gracious gift nga gi-extend sa Ginoo sa may nusulon nga magtotoo nga makasasala. So, kanang pagkamatarong na to is gigasa na sa katong makasasala nga may nusulon nga magtotoo. So, lato pa nasulti, God's gracious gift extends to the repentant, believing sinner nga nahimulat sa imong kaugalingong merit or work, or then apart from sa imong kaugalingon nga paningkamot, which is tanan atong naangkon ang atong kaluwasan, atong pagpangay pasaylo, atong repentance, ang atong pagtuo is gift from God. Mo ni pinakalabaw nga grasya nga atong maangkon every day, not just Christmas. Amen? Muna, inigapon sa Pasko, di na ka maglaong nga regalo. Yan naman, nakagawat naman sa regalo every day, hindi mo nang bibulan. Amen? So, mo ni siya nga, mo ni ang itong pundasyon sa atong kapasayloan sa sala is nagbase sa paglukat kanato ni Kristo alang sa atong mga sala. Mo na Ephesians 1:7, ibutang niya, tiglukat kita pinagi sa dugo ni Kristo sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako gayon sa grasya sa Kristo. So lato pagsulti, ang iyang pag-alis kalibutan is mo na siyang minsay sa Pasko nga lukaton kaniya. Mo na siyang redemption. Means gilukat giwansam ta gibayaran ta kanang gilukat ta dili sa yawa kundi gilukat ta sa impierno. Dili utangan ang yawa sa Ginoo. Ang yawa tabaw sa yawa is unsa man pipintal ba pipilad nga di dato dawaton ang bigasa sa Dios nato nga ato isinikway. So mo ni siya usa sa mga butang nga atong maangkon isip nga gibuhat ni Kristo na kanang paglukat. That is why ang pagsaulog nato sa Pasko is puno gayud sa paglaom kay gilukat na ta diha ni Kristo ug gisig ulit na ta sa Ginoo pinagi ni Kristo. So mabalik ka, di ba ang science Ginoo is unsa man ang presence Ginoo gawban kanina gawban kanina is niya believe. So mo na siya ang message sa Pasko. Means ang presence Ginoo nganis kalibutan para makig-relationship nato para masatisfy ta sa itong kinabuhi. That is why John 10:10, the thief will come to steal, to deceive, and to kill and destroy. But I come to give you joy and satisfying life. Mo na siya, nganis siya sa kalibutan. Pero ang kadaghanan na ito, mangita kung sa'yo makasatisfy na ito. Only one person can satisfy us. It is Christ. Amen? So, muna siya sa 2 Corinthians 5:18. Ang mensahe sa Pasko, inang na po, 2 Corinthians 5:18. Basahan ninyo, atong basahan sa 2 Corinthians 5:18 to 19. Ang basahan is, butang ninyo, ang Diyos mo ang nagbuhat ni. Kung saan nagbuhat ni? Pasiguli. Siya ang nagpasiguli ka nato, ngadto kaniya, pinagi ka Kristo. Si Kristo lamang ang pagsiguli ka nato. O gihatagan niya kami, bulahaton sa pagbalita, na gipasiguli na niya ang mga tao ngadto kaniya. Actually, mao ni ang mensahe sa Pasko. Kung ikaw, born again na ka, ang message ni mo po sa Pasko is pasabton o isanyaw sa mga tauhan na di pa kamantin ta mo na ang mission ng kalibutan. Kanya ni Jesus Christ kalibutan para isig ulit ka, diya kanya. Muna natin ministry of reconciliation, isip magtutuo. Muna ni Mas Pablo kami. So apil na ta, hisgot siya sa mga magtutuo. Muna sa verse 90, ningon siya, maoy ang mensahe ng Diyos pinaagi kang Kristo na pagsiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Diyos wala na mag-isip sa iyang mga sala o gitatan kami niya sa mensahe kung saon niya pagpasiguli kanila ngadto kanila. That is why ang design sa Ginoo from the beginning of the world, maangko na to karon because of Christ. It means unsa man, kita makalukaw uban ni Kristo.
pwede na ta makikinabi uban sa Ginoo every day. Because that is why in Hebrews 4, we can come to the throne of grace because of Christ. Amen? Magdala na imo ginang tawag ni pangayon sa Ginoo, i-train kung kagalingon is unsa man means to come to the presence of God every day. Yung mga ginaato ang foundation sa atong everyday na life, ang gospel. Muna, kung ba't di atong relasyon sa atong banag asawa, sa atong mga anak, sa atong silingan, sa atong family, sa atong office mate, at ba't pa mutala kita sa atong devotional? Amen? Remember na ni si Kristo may lumaon. Hindi gugmata niya. So muna siya, dapat ang gospel no speak ka nato every day. Muna ang meaning sa Pasko. So, application. We can only appreciate. Sabi sa'yo na appreciate? Maka-appreciate sa pinakalabaw na regalo sa Diyos. Kung makasabot ko ta, kung man sa atong pinakalabaw na pagtinangon sa atong tawyagon. Remember, nga nahimulan ta sa Diyos tungod sa itong sala, kung pinaagi lamang ni Kristo, masiguli kita ang atong relasyon diha sa atong Amahan nga nasa langit. Amen? So, kung atong dawaton, umutuo ta, kung sa'y pinudanay para makasabot kita kung sa'y meaning sa Christmas, na ang meaning sa Christmas is full of hope. Na it's a paglaong binika na to. Pero kung mag-celebrate ta sa Pasko, way labot si Kristo, way labot ang Diyos, mo nang ma-miss na to ang tanang gasa na pinakon. Bisag tagaan pa tag pinakanindot ng mga gasa, sila kadlaw na inuman padapling. Amen? Di na makahatag mo kayo 5. Pero kanina gasa, which is di pasikuli ta sa Diyos ang mga ginagaling ni Kristo, mo ang makahatag ka na to, nga labaw nga gasa nga makaselebrar ta nga malipayon nga Pasko. That is why, kung pag-celebrate na to sa Pasko, outside ni Jesus Christ, empty ka punta. Muna ito na, pobre na dyan punta kaita, ni pobre na dyan punta pila ka Pasko. Muna yung makakount off, punta itong ipunta ni. Remember, 2 Corinthians 9, 2 Corinthians 9, hindi mo niyang pobre o niyang kaugaling mo si Kristo para mahimot ang dato ilang kanya. Mga utang yung pinaka-pobre na natao sa kalimutan. Saan yung mga kayo nato pagka-pobre? Kaya nga naman, nanginutin mo ka. Kung siya, ginoo man. Amen? Siya tagiyas na nan. So, I encourage you na sa pagsilabang karon sa Pasko, is dapat ato ning dawat tunutuan na si Kristo ng atong Diyos o ang Diyos. Na si Kristo ganahan yun may mugso sa atong panatagsan as magasin. O kita mo tuog yun na sa iyang gibuhat dito sa cross na makabaton kita kapasayloan sa sala kung maangkon yun nato ang kinabuhing walay katapusan. O binini mo karon masinati ang paglaon sa Pasko. Amen? So, conclusion. Nagisgot man tamay tungkol sa gasa. Pero ang pinakalabaw ng gasa, mismo, siya mismo ang Diyos. Dili ang gasa na nasilaw sa Christmas tree. Diba? Natong pabuton. But, kanina gasa, is kinahanglan yung dawaton. Yang Ginoo ko dili dawaton, ang Ginoo dili mo puyo sa mga kasing-kasing. So, katong nagpabilin o pagpakasala, katong nagpabilin o adis, palahupog, sugarol, kawatan, bakakon, chismusa, bakira. Actually, may mula pa na din o nailalo pa na sila sa judgment sa Diyos.